tawo nga patay dili pa anak sa Ginoo, dili gid siya ganahan mo kaon sa Bible. Na ba di patay mo kaon? Wala patay mo kaon. Wala patay mo kaon. Ang patay magsigila na siya og higda. Mga igsoon, kung patay pug ka spiritually, di ka ganahan mo kaon sa pulong sa Ginoo. Magsigila ka higda. Patay ba ka o buhi? Na kung buhi ka, ganahan jud ka mo kaon sa pulong sa Ginoo. Kaon. Sa yung Bible ba kay ato madrawingan ang diri ba? Diri ba madrawingan ato diri. Ako. Ngano man, daghan na kay abog. Kay wala may basa-basa. Ang Christian mga igsoon nga buhi, ang tao nga buhi, ang iyang Bible dili daghan ang abog. Bulingon og nawong, pero dili abugon. Daghan mga Bibles nga limpyo, pero abugon. Unsa pastor? Limpyo siya as in puti pa kaayo diha, pero daghang abog. Ang Bible nga gamit kaayo mga igsoon, bulingon na. Bulingon daghan diag kuan, andiri daghan mga di ka puti ana. Pero dili abugon siya. Thank you very much for watching. This is Jacob Momo. This is the Truth Bible Program. God bless you everyone. Lord bless your word. Salamat kay ikaw nagpanalangin sa imong mga tumutuo sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless everyone.